Hi, mayong adlaw sa tanan nga nagasubay dinhi sa atong pagsimba. Usa ka pagsimba diha sa atong panimalay o simbalay. Welcome again sa atong sinimana nga katigom. Ug alang ni atong mga first timers, I would like to welcome all of you dinhi sa atong pamalandong ug pagsimba sa Dios online gamit ang pulong Binisaya. Last Sunday, mi-share ko ninyo a little part sa akong journey of faith diin akong gi-relate unsa ang akong kasinatian sa akong pagsabot sa pagsalig sa Ginoo sa tibuok nakong kasing-kasing ug sa pag-ila kaniya sa tanan nakong gibuhat. Nining adlaw akong ipadayon ang akong pag-share sa akong mga kasinatian sa Ginoo gamit nining one of the favorite verses nga makita sa Romans chapter 8 verse 28. Nagaingon dinhi, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya. Kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Sa ako nag-share last Sunday, dihay daghan nga panahon that God allowed me to pass through situations nga I would be pressed to face problems nga wa jud ko'y mahimo sa akong kaugalingon. And it is my strong conviction now na in God's great love and wisdom, iya kong gitugutan nga mosinati iniadto nga mga kasinatian aron akong makita nga kung magsalig ra ko sa akong abilidad, wala na gyud ko'y lain nga opsyon tungod kay I was already in the dead end in those times. Ug tungod kay wa na ko'y mahimo sa akong gagalingon, the only thing that I could do was to pray. Ug sama sa kasagaran nga mga Kristohanon nga seryoso kaayo ang pag-ampo kung naay problema, pero wa problema nga ni halos basahon ra ang pag-ampo. So I was so serious in my prayer during those times. Tungod lagi sa kabugat sa akong mga giatubang. In one of my Bible studies, nakasubay ko aning Jeremiah 33:3 nga nagaingon, sangpita ako og tubagon ko gayud ikaw, ipadayag ko kanimo ang kahibulungan ug katingalahang mga butang nga wala mo masayri. Ang guide nga akong gisubay kasumpay nini nga verse was challenging me to explore kung tinuod ba jud ang buot ipasabot dinhi. So sa panahon nga diha ako'y problema, this verse was one of my favorite verses. During sa akong pagampo, mingon ko, Lord, nag-invite ka sa imong mga kanakan sa pagsangpit kanimo. Ug nagasaad ka nga motubag ka gayud kanamo. Lord, bisan og dili ra kahibulungan o katingalahan, basta ang importante tabangi taon ko Lord sa akong problema. Di na ko mamroblema anang wala na ko masayri. Ang ako walang interest Lord kining akong problema nga akong nasayran. You know, I get used to be honest and frank sa Ginoo kay nasayon ko nga way butang nga natago diha nako gikan sa iyang mga mata. So I believe nga mas maayo nga honest na lang gyud ko kung unsay akong pangayoon gikan kaniya ug unsa poy akong mga expectations. But you know what? God knows better than us. Or for me, ang kanunay mahitabo sa akong mga gihangyo gikan kaniya was dili niya sundon unsa ang naa sa akong unahuna nga mao'y solusyon sa akong problema. Hinunoa, iyang sulbaron ang akong problema sa lain nga paagi niya ang resulta was always better kaysa akong nahuna-hunaan na solusyon. At first, I did not notice the pattern. I thought nga wa mo tubag ang Ginoo sa akong gipangayo kay wa man musubay ang iyang tubag sa akong giampo. So I thought that most of those were either coincidence or I was just lucky. Sa term pa nga Binisaya, maayon lang kinahitabo to. Kay wala pa na impas na jud. And because I did not learn the value sa tubag sa Ginoo sa akong pag-ampo, God allowed me to pass through various problems again and again. Again and again. Nasama sa uban akong problema. Diyos ra gayud ang akong masumbungan.
Then I noticed the pattern. So every time nga na ako'y problema, when I prayed, God will answer in a way nga lahi kaysa atong expectations. And the result was much, much better. Then one day, nagbasa ko aning verse sa James chapter 1 verses 2 to 3 nga nagaingon, mga igsoon, isipa nga bulahan kamo kun ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahotayon. And then I realized, I think I can relate to this verse. And I believe then that the Holy Spirit opened my mind sa pag-recognize sa value ni nga verse diha sa akong kinabuhi. The Holy Spirit taught me nga diha sa akong tinawhanon nga mga paagi, the enemy had many openings to attack me, to destroy me. But the same attacks were actually platforms nga nagatudlo nako sa pagsangpit sa Ginoo ug sa pagsalig kaniya. So while the enemy is like a roaring lion nga sige og libot-libot nako aron iya kong tukbon og daoton, but on the other hand, God also continued to pursue me, to rescue me. He was always following my steps and He always saved me. He always answered my prayers in ways and manners that were beyond what I can think of. When I noticed the patterns kung giunsa sa pagpahiluna sa Dios ang akong mga lakang, I started to trust Him more and more. Dili lamang sa mga panahon nga na ako'y problema, kundi bisan sa mga panahon nga wa na ko'y problema. I have memorized this verse in Romans chapter 8 verse 28 long time ago. Pero I appreciated its value and meaning sa akong journey of faith sa dihang akong nakita nga bisan ang mga challenges o mga problema na dako nga contribution sa pagtubo sa akong pagtuo o pagsalig sa atong Ginoong Dios. Nakabasa ko aning usa ka quotation gikan ni Ezra Taft Benson nga nagaingon, the great test of life is obedience to God. The great task of life is to learn the will of the Lord and then do it. We must put God in the forefront of everything else in our lives. He must come first. When we put God first, all other things fall into their proper places or drop out of our lives. And I agree with this observation. Sa gamay pa ko, I always dreamed to become a pastor. So, pag-graduate na ako og high school, bisan pa og unsay gisulti sa akong mga ginikanan to avail a government scholarship nga akong napasaran, I was so convinced nga the best nga akong pilion mao ang pag-eskwela pagka-pastor. But God had a different plan for me, a better plan than what I was convinced of. Tungod sa among kalisod, I had to eventually follow my parents that I should avail the government scholarship to study civil engineering. Nakahuman man gihapon ko, niya nakatrabaho po. In fact, nakaadto ko sa US to work as an office engineer. I was in the US when God reminded me again of my first love. I thought at that time, sigurado ka Lord nga imo na pugong pa-eskwelahon pagka-pastor? Niya nabaya ko sa US. Then God allowed again some challenging events ako kahimtang dito sa US that led me to the conviction that indeed God called me to pursue my first love, to serve as a pastor. So may uli ko sa Pinas and made my intention known sa simbahan nga gusto ko may eskwela pagka-pastor. Then I received a good support sa ako pag-eskwela sa seminaryo ug kauban pa jud nako ang ako family sa ako pag-eskwela. But I was surprised again when God did not allow me to finish my last year sa ako pag-study.
ug tungod kay di naman possible nga mohuman pa ko sa akong pag-eskwela, I just have to serve as a pastor bisan og wa pa ko makahuman sa seminaryo. By God's grace and favor, bisan og wa ako mahuman sa ako ministerial formation, God blessed me sa ako pag-serve sa ministry. Iya ko gipadala ngadto sa usa ka simbahan nga mapinanggaon kayo ug andam sa pagpakig-partner sa mga ministeryo sa simbahan. I enjoyed my stay in that church, particularly dito sa UCCP Mahaplag Leyte. Until this time, dili na ako makalimtan ang ako first church assignment from the seminary. Then, natawag ko og duha ka dagkong simbahan sa UCCP sa Metro Manila. An assignment that never occurred to happen in my imagination. I never imagined I will be assigned to these churches. And for a long time, dili ko ka-imagine how come I was considered to be assigned in those churches. One time as I was reflecting on that privilege, the Holy Spirit whispered to me, "Who do you think opened your way to serve in these churches?" I smiled and recognized, yes, it was you, Lord. And it was on this recognition that I believed nga ang rason nga no nga wa ko kahuman sa ako pag-study sa seminary, kay kung nakahuman pa ko, I can hardly recognize that move of the Holy Spirit in my ministry. Dito na ko nakahuman og eskwela sa ako ministerial formation sa Manila while I was serving in one of those prestigious churches. Niya sa giganahan ako og serve at mga simbahan, I felt nga kaya man daipon. I felt the confidence and I thought that I could become competitive na wherever I will be assigned. But then God called me again for cross-cultural mission. I had to struggle at first with the Lord kaya wa ko kasabot unsa ang akong buhaton sa cross-cultural mission. I thought, mag-unsa man ko sa cross-cultural mission, Lord. But then again, if I was honest and frank in my conversation with the Lord, He was more persistent and consistent to pursue me. After much struggle, I yielded to the will of the Lord ug mi-resign ko sa pagpamastor ug milarga sa Cambodia, not knowing what to do. All I knew was God sent me to Cambodia. That was all that I knew. Niya sa pagtungtong nako sa gate sa immigration sa Cambodia from Vietnam, the Holy Spirit impressed in my heart that we, me and my wife, will be staying in Cambodia for not less than 5 years. This year is my 7th year and I know that there is a new path that I need to cross over with a new assignment. How will it go? I don't know for sure. One thing I know, ang Diyos nagapadayon sa pag-umol, sa pag-mold sa iyang mga kanakan, nga iyang gamiton alang sa iyang katuyuan. Reflecting now sa akong mga kasinatian in my spiritual journey, I believe that God had been molding me into the kind of person I am now. Ang mga kasinatian nga nagian ako gikan sa akong ministerial formation journey, ngadto sa akong pastoral assignments, o sa akong exposure sa cross-cultural mission, akong gituhan nga ang volume ug value sa akong mga nahimo dili mao ang importante, kundi ang resulta sa pag-umol sa Ginoo sa akong kinaiya ug sa akong pagtuo kaniya. I know that God will still continue to work a lot sa akong kinaya, as in a lot, but I believe that now, when I say an verse sa Romans 8:28, I can say it with confidence already, that indeed, all things will work together for the good of those who love God, those who are called according to His purpose. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya. Kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Mga igsuon kitang tanan gitawag sa Ginoo ug sa iyang pagbuhat kanato aduna siya katuyuan
sa matag usa ka nato. Whatever will happen in our lives, let us continue to believe that God has a plan for that. So all we need to do is ask the Lord, what does He want from us? What do we need to learn from our experience? What kind of molding that He's doing diha sa atong kinabuhi? So that in the end, we can say like the Apostle Paul says, nga nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adunay gugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Amen.